Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Huwag ko magkabantay na ganina. Mura man nagtao nga naghigda sa yuta. Ha? Tawagid! Oh, dili! Mura lawas sa bata ka na nasa yuta sa kilid sa koral. Di ka na ko maglaro ang iyang bayon. Mupadood ko gamay. Oh, murag bata gina ang nagkopa. Pero mura sa kunlan. Ako ni klaro, mami. Oh, dili. Bata gini nagkopa. Huwag na magliyok. Yun na ba? Ako ni kuhiton sa kahoy. Di mahimo nga muhikap ko. Ay, may kahoy ay. Akong pahayungon ning bata. Oh. Ginuo ko sa langit. Si Ina man eh. Oh. May tabong masayap ko. Si Ina kina. Bisan ko nabulit sa dugo ang iyang naong. Pero si Ina gina. Ina! Sa may tao kasalbahis ka naglabay na mo din iskilid sa kong bayag. Dahi! Klaro nag-ibata ni kriminala. Gusto siya nga ako ang mapasangin lang nga kriminal o bata ining dapita. Ako'y Lord. Sabay akong buhato nini. Ako na yung i-report sa kapitan. Oo, dili. Oo, mula ko sa lang sa kapulisan. Kalipog ba yun, oy? Inahat, day. Ganong na-impas man ka, day. Mag-uol ka ng imong lula kung mahibawin, eh. Day, ina. Nang di man ko makatugo, eh. Tuara man abay tiyan ang kung huna-huna. Napalakan naman hinuon ko niya. Ang saka ko na ako na lang apasan si abay. Pagramay ang gikuha. Ano laging pa man siya ng balikang tudron. Uy po ang nagdahimo inis bata. Hindi ko magkakong tanaw niya. Pagkaway batikon. Oh, kasing-kasing. Pagkaway kasing-kasing sa nagkidnap niya. Nagkalugo na sa bangyan dugan. Sabay buhaton ako. Kinahanglang makapanguna-una kong tarong. Aron mawa ning akong kabalaka. Muapas na lang gid ko ni Johnny. Total, usar may daan paingon sa ilang lola. Doon na yun nakapadugay ni Johnny sa mong payag pa. Wala naglibog na kung saan ako. Ako nang ipahibaw sa kapulisan o dili. Ako'y mura na bag. Di mo anda ng akong utok ni problema na. Ako lang giniipahibaw sa presinto sa kapulisan. Pero kung ako ang muriport ini, dinhinis akong payag itugpo ang patayng lawas sa bata. Basan kung ako na hinuon ng mapriso ini. Di lang muna na ako hilabtan ng bata. Igo na lang nga ako siyang napahayang. Sa umain ako. May napaingon din eh. Bay, Johnny, bay. Nga no, dugay man kang nabalik. May siyang nakaingon. Kesa ba? Kanagong nasyuta. Oh. Ah! Oh!
Si Inday Ina gibitaw na bay. O patay na siya bay. Patay na siya. Lakdam ko na matay ko ni Inday Ina. Kalain pa siya akong damko. May papay man siya na ako. Malipayon siya. Oh, kaya marong nanukdok. Ay! Ayong gabi diha, Lula. Uy, Kapitan. Nganong ni amang ka? Ay! Nabala ka lang ko sa imong kahimtang. Mao nga giduaw ti ka dinhi. Nabala ka na ko. Ngano man ka? Ay! Walang. Tiguang ka na. Unya na wag tangan pagyog kag apo. Kinsa may kauban nimo dinhi karon? Si Mikmik. Unya, mubalik na din his Johnny. Mikmik! Wa naman siya diha sa sala. Anharaman na siya magtulganan diha kun anhi sila sa amo matog. Ay! Mao ba? Ay, tuwa tingali sa CR. Kalakawa eh. Nakuha niyo sa kidnapper si Inday Ina. Wa siya kasing-kasing bay. Ayop siya. Kanya bay. Ang sabi at umuhato na napating lawas ni Inday Ina. Dora itong pilihan bay. Atong i-report o dili. Kinalang ato na i-report bay. Asam tong report. Sa kapitan. Unya, bahala ng kapitan kung unsay sunod yung buhaton bay. Sige. Pero kinahanglan hasulon sa natong kriminal. Usaon man nato paghasol ang kriminal. Klaro kayo nga kailara nato ang kriminal bay Mikmik. Kung nagsunod-sunod ra siya nato. Unya, gusto siya nga arigyod mapunta nako ang pagtutas mga tao. Mga dinhi sa atong nataran, gilabay niyang patay lawas ni Inday Ina. Unya, unsa may imong huda-huda? Atong ibutang sa meteryo ang patay lawas sa bata. Unsa? Oh, sige. Unya, unsa pa may itong ipaabot diri? Ato na ibalhin sa pinteryo sa Inday Ina. Kinahanglan maunahan ko sa Poldos pagkuha sa kupang bulawan. Milche! Dindo? Kuyawan man sa tanim mo. Ngano nagmata pa man ka? Nagmata pa man gani ka. Medyo hayag mo lang buwan, no? Hayag yun. Nakabantay ka? Karon pa ta magka-sulti ubo sa kahayag sa buwan, Milchi. Bitaw. Unsaon nga, busy man sad kas ipapuhat sa imong papa ni mo. Milchi? Hmm? Nahibaw ka ba? Wa pa. Aw. Kinahanglan sultihan ti ka sa rason kung ngano nga ako kang gidadi ni sa among probinsya. Nga naman Dindo. Tungod kay Tungod kay unsa man. tungod kay ganahan ko nimo. Unsa? Inay lang bay kay masakitan niya si Inday Ina. Hoy. Nagbugal-bugal is Inday Ina bay. Ha? Di man ibugal-bugal ang ako. Ako mang mabatyagan nga murag siyag buhi. Linda ni boy. Niyaman lagi ta bay. Niyaman lagi ta mong hunong musilios mga pater. Tungod kay dato sila. Makahimo sila sa pagpanalipod silang kaugalingon. Gawas pa, ila man ni Meterio. Makapangisugid sila. Unsa?
Dali, atong ibutang ang patay lawas sa bata doon sa pultahan sa busilyo sa mga pater. Ay! Laom naman gabi, Lola. Uha pa man lagi mabalik sa sala si Mikmik. Hain manimayana. Ano wa naman siya babalik sa iyang hindaanan? Ay! Wa ka tumulakaw. Nga na bay. May nagpagkapahilo na sa patay lawas sa bata. Dool gyud sa musiliyos mga pater. Mayo. Mayo bay. Nya. Doon sa may sunod na itong buhaton nun bay. Kinahanglang mailhan na gid nato ang kriminal. Pero saon man, ngagipang patay raman niyang iyang ilabay. May mimik. Muna maggusto siyang ako ang mapriso siyang gibuhat sa iyang pagpamatay sa mga bata in Dapita. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!